Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug ang mga igsuong lalaki. Apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon maong katong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo manglingkod. So mayong buntag na usab kanatong tanan. Karong adlaw gisaulog usab nato ang kapistahan ni San Cosme ug San Damiano. San Damiano. So karong adlaw atong pamalandungan kining giingon ni Kristo. Ang akong inahan ug mga igsuon mao katong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. So ato kining pamalandungan o kining gitawag og loving obedience to the Father. No, kini bang pagtuman sa kaubuton sa Dios. Ang pagtuman sa kaubuton sa Dios mao ang pundasyon nga ilhanan kung unsa kalig-on ang ato ang pagtuo sa Dios. So maila nga hugot ang atong pagtuo sa Dios kung kita mutuman sa iyang mga sugo. Nya unsa man ang primerong sugo sa Dios? Ang primerong sugo sa Dios mao ang paghigugma nato kaniya. Loving God. Sumao kana ang pinakapundasyon, pinakailhanan nga dako kitag pagtuo sa Dios. Diha sa atong pagkamaampuon, diha sa atong pagsimba madomingo, diha sa atong pagtuman sa napulo kasugo. Muna, no? Mo kanay makita, mo kanay mga ilhanan nga kita hugot ang atong pagtuo sa Dios. And number 2, mao ang atong paghigugma sa atong isig katao. Mao kana ang other ilhanan or pundasyon nga kita mituog yun di ay o Diyos. E ano man, mituman man kita sa iyahang sugo. Sa ato pa, kung magsigi kag ampo, nahigugma ka sa Diyos Amahan. Sige kang kasimba, nahigugma ka sa Diyos Amahan. Pero kung wala ka mahigugma sa imong isig katao, dili di ay kumplito ang imuhang pagtuo. Ug sa pinulungan pa na nato, tunga-tunga ra. Tunga-tunga. Kay duha man gyud kasugo. Paghigugma sa Dios, labaw sa tanan, ug paghigugma sa atong isig katao. So kung ikaw, kulang ka sa paghigugma sa imong isig katao, kay maura po imong higugmaon katong nahigugma kanimo, katong ni kontra nimo dili na to nimo higugmaon kay kontra gud mo. Wala na sa kakatuman sa gisugo sa Ginoo. Ngano man kiniingon man ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. So dili na jud ka makasupa kay ana. Kung tinuod ang imong dakong pagtuo sa Dios, sa diha nga ikaw nagpakita sa imong pagkamaampuon, kung tinuod ang imong pagtuo sa Dios, sa dihang nisimba ka matag adlaw, kung tinuod ang imong pagtuo sa Dios, sa dihang nahimo kang manalabtan sa mga nobina, sa mga patay o uban pang mga nobina, kung tinuod ang imong pagtuo ni ana, ipakita din na nimo sa
imong paghigugma sa imong isig katao. Ngon yan. Pero kung wala kay silingan, puros kontra nimo na imong silingan, nya ikaw malalabtan ka, nya ikaw sige kang gasimba, gaserbisyo kag simbahan, mabutang nato og tunga-tunga ra ang imong pagtuo sa Dios. Kung ato nang ibutang sa 100%, 50% ra ka. Sa ato pa kay 50% ra ka, dili gyud hingpit ang imong ganti nga madawat gikan sa Ginoo. 50% ra pod. Ang 100% unsa man malangit gyud ka. Ang 50% unsa man mapurgatorio ra ka. Dili kang dugay kang makalahos dito sa langit. Kay 50% raman ang imuhang pagtuo sa Dios. So mga igsuon sa atong pagtuo sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmaayo, no? Nindot kay ni musimba ta kay makapamalandong matag ahat. Di ba no? Imbis nga dili ka mamalandong, makapamalandong na lamang ka. Bitaw na nga ako yung gipaayo ning trumpa sa gawas aron jud makadungog po ning mga silingan nato ba. Ito mga silingan makadungog po sa mga pagtulunan. Ibason po lamang o makapamalandong po gamay. Imbis 20% ra unta ang pagtuo, mamahimong 50%. Kaya nakadungog man sa pagtulunan, kaya nakadungog mas trumpa, pero wa man ni simba. 50 ra gyud to. At least ikamatay mapurgatorio ra gyud. Di ba no mga manalabtan? So siguruha ginang inyohang paghigugma sa imong isig katao. Kay tunga-tunga ra man ang sige kang ganubina. Na-memorize na gani nimo nang no may mga nay manalabtan nga di na mubasa tingala ka nga ngit-ngit man kaayo. Ngit-ngit kay ning balay ba kay labi ay mga balay labi na kanang sa minatay na mga balay pobre kaayo nga halong kay ning suga. Halong kay ing suga kay wala gyud kuryente. Ngit-ngit kaayo unya tigulang na. Makabasa ra gyapos manang sa nubinahan nga baling hanapa. Kay di ay na-memorize na niya. Pagtambaling sa iyang mga dukungan nawong sa iyang grabihang manang kabasara man bisag ngit-ngit. Wala na day na nagbasa. Ga-memorize na day na niya. No? Sa to pa mayo kaya na-memorize na ning nubinahan. Pero buwa po'y silingan, naluko pong kontra ng silingan, so may tabuan na. Na-memorize matuo ning nubinahan, pero purgatorio gyud gihapon kay wa may silingan, kay niingon man ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Kontra man imo na imong silingan, imo nang kaaway. So higugmaa na. Kung mag-birthday ka, ihaw kag manok, padadi nagpaa. Klaro? Aron pagkusayon kas Ginoo, pangutanon ka, unsa man, higugma ka sa imong silingan, imong kontra, miingon ka, higugma. Birthday ganina ako nga akong ipadadaan og uskahiwang manok. Mas dako magani itong iyaha, padadaan pa na ako og pagiti. Mo ba? Higugma gid ka. Okay, kaaway man na ako sila tanan. Nya niingon man ka nga higugma ang imong kaaway, di gihigugma niya ko. Pagkaraos birthday, na kudagang kayong saging, padadaan ako gus kasipi. Mahal ko na saging ron. Kinilong ako na. Ana. Klaro? Sabtan ko? Ana ha? So kato mga hinimbahon, siguro ha? Kato naman naminaw sa Facebook. Naman po maminaw sa Facebook na itong wali. Kana mga silingan na to, kadungog sa itong wali. Siguro hagid ha? Kanang mga walay simba niya nakadungog sa pulong sa Ginoo, 50% na. Kaya sa trumpa naman nakadungog. Sa trumpa naman nakadungog. Wa mong yung kanisimba, 50%. Pero kayo mo nang tumanon, gisultis Ginoo, higugma ka sa imong isig katao, higugma ka sa imuhang mga silingan,
Labi nagtanan nimong mga silingan imong kontra pero imo ra gyud gihapon gihigugma, 100%. May puruhan nga ikamatay nimo ang imong kalag mo apil og kanta dito sa langit uban sa mga anghel. Ano man kay kuan man ka, malangit man ka. No? So karon palandaan practice na daan kag kanta. Kaya ikamatay nimo, mahiipon man ka sa mga anghel. Kaya nahigugma man ka sa imong isig katawo, unya tigsimba sad ka. So, karon pa lang daan, practice na kagkanta kay himuon man kang anghel, mga anak. Klaro? Pero sige ra kag simba, sige ra kag nobina, pero kontra nimo imong silingan tanan, imong gipangtunglo, sige kang namalikas, buntag sayo pa na malikas na ka, so may puruhan nga, di ba noong ka ma-imperno kay naglubina biya ka. Sakripisyo biya bukag suong-suong ini gabiing lako. Kabalayan kay gikuha kay manalabtan. Pero di gahapon gyud ka malangit. Kaya nga naman dili man maayo imong binuhatan. So siguruhon gid nato. Siguruhon gid nato nga maayo ang atong binuhatan. Klaro? Sige manindog paliho.